Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Maayong buntag kaninyong tanan. Welcome sa atong pagsaulog sa solemnidad ni San Jose, ang bana ni Santa Maria. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ni ining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan magamping niini kanunay ug magdala niini ngadto sa kahingpitan diha sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Ug inig kamatay mo, ilubong katupad sa imong mga katigulangan ug himuon kong hari ang usa sa imong anak ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka amahan ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong bakba sa imong kamatinod anon. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diya sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod anon. Ang anak ni David, mabuhi ako sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ko kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwa. Og pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa muingon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan patunhayon ko, ang akong kaluoy alang kanimo, ug ang akong kasabutan uban kanimo nagabarog nga malig-on. Ang anak ni David, mabuhi ang lungkot sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining sa ara, dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gimatarong sa Dios. Busa, ang saad gipasikad sa pagtuo, aron kini maangkon, ingon nga gasa sa Dios, alang sa tanang katawhan. Ang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili niadtong nagtuo usab sama kang Abraham. Kay si Abraham mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasud. Busa, ang saad maayo gayud sa atubangan sa Dios nga gituohan ni Abraham, ang Dios nga nabanhaw sa mga patay ug maoy nagbuhat sa tanan, pinaagi sa pulong.
Mituo og milaom si Abraham bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman nga manganak pa. Busa, nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, ingon ni ana kadaghan ang imong kaliwat. Busa, si Abraham gipamatarong sa Dios gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya pagkay galang kanino, Ginoong Jesus. Amen. O Ginoo, ang iyong mga pulong, Espiritu nagupot ikaw sa mensahe sa kinabuhiayon. Maya ang pagdari alang kanino, Ginoong Kristo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa ikaunom kabulan sa pagmabdos ni Isabel, ipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga sinayuran sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose, nga kaliwat ni Hari David. Maria ang ngalan sa babae. Miadto ang anghel kaniya og mingon, paglipay, ang Ginoo ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagabati niya sa mensahe ni anghel. Ug nagpalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang pulong. Mingon ang anghel kaniya, ayaw kahadlok Maria, kay kahimutan ka ug mabdos ka ug mga anak nga lalaki nga nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila, tagon siyang anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios mahimo kaniyang hari sama sa iyang katigulangan nga si David, ug mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan, ug dili gayud matapos ang iyang ginarian. Si Maria mingon sa anghel, ulay ako busa sorry. Mao kani ang si Jacob mao ang amahan ni Jose, ang bana ni Maria nga mao inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas.
Mao kini ang kaagid sa pagkatao ni Hesukristo, ang iyang inhan nga si Maria sinayuran ni Jose, apan sa wala pa magsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo si Jose nga iyang pamanhonon, tawo nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao, busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahon na siya niini, may pakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo. Pinagsadamgo nga miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. Kaya ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo, manganak siya lalaki ug nganli siya Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong simbahan nagpasingog kang San Jose, ang bana ni Maria. Daghan mga titulo si San Jose. Siya ang protector sa Universal Church, patron sa mga Himalatyon, patron sa mga religious life, mga religyoso o religyosa, patron sa mga panday o patron sa mga mamumuo o workers. Karon ato siyang sidunggan isip ang esposo ni Santa Maria. Ang kinabuhi ni San Jose dili kayo kayag, wala tayo nahibalan sa iyang kinabuhi diya sa Biblia. Pipila lang ka mga bersikulo sa Biblia ang nag-iskot bahin kang San Jose, pero importante ang iyang himong papel sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Si Jose ang matawag natong the silent worker. Silent lang siya nga nagtrabaho, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Di siya masaba. Wala nga siya himong mga milagro sa badana. Nagtuman sa kabubuton sa Dios sa hilom nga papaagi. Matabag sa nato. May hambing nato si kang Abraham, ang amahan sa pagtuo. Kaya nga naman, ang pagtuo ni Jose na sa itawag na tested o na ipakita sa dihang gidawat niya ang usa ka dakong katungdanan nga mahimong amahan sa manluluwas. Dili ni sayo. Kay sa iyang pagdawat, iyang gidawat ang usa ka kamatuoran nga lisod kayo. Dawaton. Wala pa mahitabo ang usa ka babae nga berhen magmabdos. Kung ang iyang pagtuo gamay ra, di niya madawat usa ka babae nga berhen, wa pahilabti sa usa ka lalaki nga magmabdos, wa pa na mahitabo. Dako kayo na nga kuan niya nga pagsulay sa iyang pagtuo. Sama si Abraham, ipaadto sa kalugar nga wala na mapaldi. Sa mahitabo, biyaan niya ang iyang lugar sa Aram. O gipato sa surga, wa siya kahibalo niya, gipasaligan siya nga mahimong amahan sa tanang dakong kanasuran.
Amahan nga, tigulang naman siya. Asawa niya, pag yung amahan nga, magkanak pa ka siya. Ang iyang asawa, tigulang na sad. So, kini mga imposible kayong mga butang. Pero si Abraham, nituo siya. Sa pulong sa Ginoo mo, naghimo siyang matarong. He was made righteous because of his obedience, of his faith in the words of Yahweh. Mo sana si San Jose, ang imong pangasaon si Maria nagmabdos pinagi sa Espiritu Santo. Wa pa idungog nga ang saka babae magmabdos sa Espiritu Santo, pero gidawat niya ang maong katungdanan responsibilidad. Bisan kung wasa kay balong sa masabutan na. Iyang dawat ang kaula usad. Ano mo dawat kaning mabdos nga babae wa ta kay balong mga chismis mo ito mo. Pero gidawat na sa mapabsano ng espiritu nagsalig siya sa Ginoo. Hilom siyang ni sunod sa kabubuton sa Ginoo. Walay question. Basta, yes na siya, yes. Nga ka, simple ang kinabuhi niya. Kung wala siya, sa may tabo, sa plano sa Ginoo. Tungkol siya ang murag, tawag na, missing link. Siya ang nag-link, di mo na missing. Siya ang nagsumpay, siya ang nagpahitabo sa plano sa Ginoo nga si David mahimong amahan sa tanang kanasuran. Pinaagi kaniya sa iyang kaliwat matao ang Mesiyas. Nya si Jose ang kaliwat ni David. Usa ka ordinaryo nga panday. Dili gikan sa harianon nga hanay. Kaya lagi nawagtang man ang sa hanay. Ang hanay ni David sa hanay sa mga hari, nawagtang sila. Pero gikan sa ining ubos kayo nga sa lingsing ni Haring David na tao ang manluluwas. Kung ano ng instrumento si Jose sa pagkatuman o sa fulfillment sa saad ni Yahweh nga tukang David. Nahin mo siyang link, nahin mo siyang catalyst aron matuman ang dugay na nga tagna sa mga propeta. Ang saad sa Ginoo nga pinaging David mo tumaw ang manluluwas sa kalibutan. Manindog kita ato karong ipahayag ang atong mga panginahanglan ngadto sa atong langit mong amahan. Si San Jose, taong matarong, maalamon o matinud-anong sulugoon. Gipili sa Dios aron mangulo sa iyang banay. Magampo kita sa atong langitong amahan nga itugot niya ang atong mga pangamuyo pinagi sa pangama ni San Jose. Mingon kita, amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan pamatia ang among mga pag-ampo. Labing santos nga amahan, gipadayag mo ang misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang taong matarong. Himua nga kanunay kaming andam sa pagtuman sa imong kabubuton. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Gihimo mo si San Jose nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan, pinaagi sa pangama ni San Jose, panalipdi ang simbahan sa imong anak, nga gitubos, pinaagi sa iyang dugo, magampo kita.
Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Giluwas mo si San Jose gikan sa iyang kagulanan, pinaagi sa usa ka anghel diha sa damgo. Tabangi kami dinhi sa among kabalaka, alang sa among inadlaw-adlaw mga panginahanglan, ug diha sa among pag-atiman, sa among banay, ug sa mga minahal namo sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo. Ang imong anak naghago kauban ni San Jose, isip panday didto sa Nazaret. Tan-awa ang mga panginahanglan sa mga mamumuo, ug madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo. Mag-ampo kita sa kinasingkasing, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan, sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo. Mag-ampo kita nga ang mga nasod, maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang, sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo, ug diplomasya, ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Mag-ampo kita alang ni adtong mga nag-antos, tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali, mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan, magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang mga pag-ampo. Namatay si San Jose nga gitambungan ni Jesus ug ni Maria. Pinaagi sa iyang pangama, sudunga nga mahigugmaon ang mga himatyon ug ang mga namatay, ug itugot kanila ang imong kaluoy. Mag-ampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Makagagahom nga Dios si San Jose nagbantay sa mag-amahan sa imong bugtong anak. Iausab untang bantayan ang imong simbahan diya sa iyang panaw nga na kanimo hangtod nga ang mga matuuhon mo ambit sa himaya sa mga santos diya sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig ug pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa mga sa amahan ng gugma gialagaran ni San Jose ang imong bugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen. Itubod usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban sa limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios.
angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdahig, maghimaya, magpasinuog ug magsaulog kang ni San Jose, kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon ug mahuna-hunaon. Gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanampon sa gahom sa Espiritu Santo. Musa uban sa mga kasangkasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi. Sa pag-awit sa imong himaya, diya sa usa ka awit sa nga walay hunong nga pagdaig. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo. Galawas ug lugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang pagalingon nikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kini ninyo katanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanino. Sa samang paagi tapos sa panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik, bumalik na anin. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik, bumalik na anin. Aron paghandom sa kamatayon ng pagbanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod gayon mo kami giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang Gileo among papa,
o ni Alberto among obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag kanimo makagagahom nga mahan diha sa kay usa sa Espiritu Santo. Ang kanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Bagampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Hanggang ang himaya hanggang sa kahangturan. Ginoong Kristo na yung kasi mong mga apostolis ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kita ta ang pag-inig suunay, kalinaw sa tanan, peace sa tanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pandalapti kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangili ni San Jose. Ang pingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eukaristiya, gikan ni ining altar. Ingon man ang imong mga gasa, nga sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Na ihalad na ang santos nga misa lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.